Grabe, kabuinas ako sa karon adlaw. Grabe, Jud. Dok, magpasa tubig ito, be! Yan, nagdula pa ko. Dok! Nagdula pa lagi ko. Kaya ka gulo? Di ka maminaw? Unahon pa na mo ng cellphone Yan, sa lagi kontra, ha? mo. Oy, kita ko mumanon pala ko ng dula diri oh. Ah, kailangan di nila ko Nakatukan na mi diri, ah! Di ka maminaw? Kaya ka gulo? Ha? Manon sa ko ni Maoy. Ha? Grabe mga Maoy. Unahon dyan na nimong cellphone? Inyog mga mata mi diri, ah! Sila di diari mo, daghan ka na sila di oh. Ay kung tubag-tubag ang ingana, ha? Bundak ko nimong cellphone ron. Magkabo na lang ko oy. Pag-delay dito! Kita ngayo kay to. Kinakadaghan na mo di ako bisugon. Ay kung tubag ang ingana, ha? Kasi mabadyakan ta karon. Layo kay to ba? Nasaan yung layo ato eh? Sige, magpanugo kitang dagang kita gibuhat. Hours later. Ayo! Ayo! Naitaw dire! Grabe ka kapoy na. Di ba kayo niya? Ayo! Pastilan. Saan na mo dia? Tubig? Dili eh! Dili! Kita ka nagunit ko ano yun? Tato ba tubig kong paliton? Tubig raman na yung ipangita di ay. Adri oh! Adri! Taan eh. Tubig raman na yung gikuan di ay. Basta pa rin kagikan. O paano yun? Araw! Grabe po nakalayo yung tubigan oy! Naunsa naman eh! Dahil pa magpadool mo sa inyong balay. Napila man yung tubig! Nagatos. Grabe ka mahal! Nasabi ang layo ah! Yan, magbuot pa dyan ay. Araw! Pasina, pasina. Sana dito. Buram gagawin! Bukata po dani oy! Tubig god. Unsa man na imong gidala di ay? Bugat niya no kay puno-puno na ni! Ah, sa may kuan nimo, bali 50 mo kato nga. Pasina, pasina. Nagladon pa rin yung magtagiya dyan ba? Grabe ka bukat! Visit mo na eh! Gapoy kayo!